kananay, pulungan ako nito rin mga kananay kay aron nga. Di kayo kuan sa kuan, baboy. Sugnad. Hindi man din madag. Tama ra diri ba? Unah nang gamay. Tigma nagsalika ng pagkupot nimo nya balik kalit. Kani mo gulitis na. Sus, ilawa oy. Pulungan na to ang mga sanga, mga kananay, kay aron nga way delikado. Ya, ngulan ka gato. Nito sundang oh. Di non maabot paganta ka kuhit oh. Sige. Ay, anak ka mo bugo. Hoy, Diyos ko. Bantayan pulit ha. Labalas ang pinig. May gani ni hawa ta binig gano. Sagbot eh. Kadugayan. Ma taptan gid kuan. Amo ada ya. Nigya pilang pinig. Wa pa ni hawak karon na. Nade? Oh, nay. Manapa jeda sa tungod pag ablis portahan hinay-hinay ka bre ay. Trabaho may gidong. Ayaw ko lubot. Ay, wala ay. Tumipon mga kananay, kay aron nga. Maliit yun eh, kay umana, dipugka naman yung sagbot ng ato. Dipugka naman yung sinaw-sinaw. Ay mo katingala ka bukid ha nga. Lahit ni nga video dili akong dagway. Ako ning asawa nag-impuse. Nag-impuse atop kay gitug ka na og kuan. Verbal nga sinaw-sinaw. Kay tungod sa dahon sa durian. Daghan kay sagbot nga kuan nalata man gud na siya nga mga dahon nga gitug ka na siya og nga kuan. Ako man ang tayo kuha na mga kabitin niya. Yung mga kanya siya kay kaya dan niya. Siya na lang. Kaya magkuhan manggudpod niya niyo. Mag-atop ni karon o trapal. Among gamiton. Maraming atop ng trapal niya. Na maabot to, daghan ang papi oh. Oh, yan lang ka mag kuha utanon. Daghan palimutan. Kat. At least na utan. Pwede na. Tignan po na mula. 4. Bye-bye. Thank you for watching. Muna tabas yung nanay.